Nagpabilin ang tubig baha sa daghang lugar sa Davao Region tungod sa siging ulan hatod sa shearline sukad sa milabayng semana. 50 sa 154 reported areas nga apektado sa baha sa Rehiyon 11 ang wala makahubas. Kini base sa resulta sa Rapid Damage Assessment and Needs Analysis pinaagi sa mga aerial survey nga gihimo sa 10th Infantry Division, Philippine Army, Office of the Civil Defense 11 ug mga provincial government sa Davao Oriental, Davao de Oro ug Davao del Norte gikan niadtong Biyernes, Enero 19 hangtod kagahapong adlaw, Enero 22. Ang nasgutang tulo ka mga probinsya ang grabing naapektuhan sa baha ug landslide. Apektado sa kalamidad ang 337 ka mga barangay sa tibok Davao Region. 16 ang natalang namatay ug 5 ka mga individual ang nasamdan sa insidente sa baha ug landslide. Mukabat sa 68 million pesos ang danyo sa agrikultura sa Davao Region. Mipasalig ang 101st Infantry Pag-asa Brigade ug mga military truck ug uban pang gamit gikan sa Philippine Army aron matabangan ang mga apektadong probinsya. Hilabi na ang Davao de Oro ug Davao del Norte nga gipailawom na sa state of calamity. Sumala kang Brigadier General Felix Ronnie Babak ang commander sa 101st Infantry Pag-asa Brigade nga suportado nila ang mga provincial government unit sa De Oro ug Del Norte. Andam ang ilang mga military truck ug vehicle hilabi na sa relief ug rescue operations sa mga lugar nga apektado sa baha. Nagpahayag sab sa pakigiusa sa mga apektadong residente si 10th ID Commander Major General Alan Hambala ug gipasiugda ang pasalig sa militar panahon sa katalagman. Matud niya nga andam ang 10th ID sa pag-alagad ug pagsuporta sa pagsiguro nga walay bisan usa nga mabiyaan hilabi na sa panahon nga susama niini. Positibo ang panlantaw ni Hambala nga malampasan ang tanang mga hagit nga gisagubang sa katawhan nga apektado sa kalamidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.